Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Ang reelection ni kanhi Cebu Governor Gwen Garcia niadtong 2007 mao'y nakasalbar kaniya sa kasong administratibo kalabot sa konstruksyon sa Cebu International Convention Center kun CICC. Apan ang 8 kani empleyado sa Kapitolyo wala maluwas sa maong kaso ug gimanduang taktakon sa serbisyo. Sanglit wala naman ang 8 nagtrabaho sa gobyerno karon, gimanduan silang pabayron og balig-o sa katuig nilang swelduhan. Si Ombudsman Conchita Carpio Morales misang sa desisyon sa graft investigator Dennis Mendoza di nakitang ang pagpasagad sa mga akusado sa daghang bidding requirements sa pag-construct sa CICC. Ang kampo sa kanhi gobernador may desisyon nga dili mohatag og pamahayag sa desisyon sa ombudsman. Nasuta sa investigasyon sa ombudsman nga wala gituman sa mga akusado ang requirements sa bidding sa dugang trabaho sa CICC. Nakita usab sa ombudsman nga guilty ang mga akusado og grave misconduct o gross neglect of duty. Usa ka klase nga isda nga sa suba lang sa dakbayan sa Naga makitaan ang posibleng mahimong extinct. Matod sa Philippine Biodiversity Conservation Foundation Incorporated o PBCFI sa ilang Facebook post nga ang si Showbiz cebuensis o sa klase sa goby o tughod nga makita sa Uling River sa dakbayan sa Naga mahimong extinct o mawala tungod sa polusyon. Apan matod sa Department of Environment and Natural Resources o DENR nga ila pang sutaon kung tinuod nga padung nakawala ang tughod sa Uling River. Matod ni sa tigpamaaba sa DENR Central Visayas nga si Dr. Edilia Medo nga kinahanglang adunay ebidensya nga makpakita aron madeklarar ang usa ka species nga extinct. Ang DENR makigkoordinar sa mga biologists kinsa mopahigayon og pagtuon sa maong klase sa isda. Ang tughod sa Uling River na diskubre ni atong 1998 sa duha ka Taiwanese ichthyologists. Department of Social Welfare and Development o DSWD mopahigayon og investigasyon aron masuta kung kinsay manubag sa pagkadaot sa mga bugas nga relief goods alang sa mga biktima sa mga katalagman sa lungsod sa Dagami, probinsya sa Leyte. Matod ni DSWD Secretary Dinky Soliman nga ilang nasuta nga adunay mga kawani sa DSWD ang nagpabaya sa ilang trabaho nga siguroon nga luwas ug dili madaot ang mga relief goods. Niadtong Nobyembre 27 nakaplagan sa kapulisan sa Dagami ang kapin 200 ka mga sako sa mga nadaot nga NFA rice nga gipanglubong sa usa ka excavation site. Giklaro ni Suliman nga ang maong mga bugas dili na luwas nga kanon sa mga tao. Tungod kay responsibilidad sa ilang ahensya nga siguroon nga luwas ang mga relief goods ang madawas sa mga biktima sa katalagman mao nga ila nalang kining gipalabay. Giangko ni Suliman nga aduna sila kakuwang sa pag-manage sa mga relief goods gani padayon nilang gi-improve ang ilang sistema lakip na niini ang ilang mga nakatunan human sa bagyong Yolanda. Pari sa Davao, mihimakak nga iyang gidepensahan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa gingong pagpamalikas niini kang Pope Francis. Matod sa Cura Paroko sa Sacred Heart of Jesus Parish nga si Monsignor Paul Quizon nga naapil ang iyang pangan sa mga artikulo nga nigawas online nga daw iyang gidepensahan si Duterte. Sa usa ka article ang migawas online hinabi sa misuwat sa maong article sa Monsignor Quizon ug daw gidepensaan niya si Duterte. Giklaro sa Pari nga wala pa siya nakatan-aw o nakakita sa video sa giingong pagpamalikas ni Duterte kang Pope Francis. Si Monsignor Quizon nga nailang higala ni Duterte mingon nga dili na niya kinahanglan nga depensaan si Duterte tungod kay kaya na niini kaya ra kaayo kini sa mayor. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Filipino-American singer nga si Amy Vachal padayon gihapong makigtigi sa singing competition nga The Voice human kini makasud sa top 9 kagahapon o Martes didto sa Estados Unidos. Sa iyang performance, si Vachal mikanta sa Bye Bye Bye, usa sa mga sikat nga kanta sa American boy band nga NSYNC. Ang NSYNC may padayag o midayeg sa rendition ni Vachal pinaagi sa ilang Twitter post. Ang rendition ni Vachal sa maong kanta nisud usab sa top 10 sa iTunes charts. Kauban ni Vachal sa top 9 mao ang iyang kauban sa Team Adam nga sila si Jordan Smith ug Shelby Brown. Sila si Jeffrey Austin ug Braden Sunshine sa Team Gwen ug Zach Acebo, Barrett Baber ug Emily Ann Robertson sa Team Blake ug si Maddie Davis sa Team Farrell. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Yung i-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga higala, 22 kaadlaw na lang ug Pasko na. Dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!